Tiyang. Patsaday og sayo ikaw. Kay tande kamong duha. Kasi kinatsaday sayo. Hani. Sige, og kasi kinatsadan yung sayo. Si 1 2 3 go. Cebu pak pak pak. Cebu pak. Naan labyo. Cebu pak pak. So guys, sa mga mahilig og travel din ha, kung gusto mong maka-less day og plity din no, i-online booking na niyo sa Cebu Pacific Airlines din no. Kung mag-advance booking mo, regardless kung travel mo, business purposes na inyong pag-travel or kung mag-visit mo sa inyong pamilya or friends din no. So usa pa man yung gihulat, fly na tabay sa Cebu Pacific mga wakwak. So mo lagi na interview na ko mga kauban kung sa ilang mga expectation day na nag-abot sa Manila ug unsa ilang mga na visualize nila bitaw sa ilang kinabuhi ug naa na sila hadto. So karon ato doolor. O sige sabay unang interview na ko ani. Kani si Moy Moy. Man. Kani Moy. Che! Aturig Manila na. Kamo sa bar gyapon. Kamo nagpabilin mo mga secure. Kamo Expectation ni nag-abot sa Manila unsa imo ang na-visualize sa imo ang kaugalingon. Nag-abot nimo Manila. expectation ako sa akong kagalingon pagabot ako Manila. Unsa man? Simple ra kay squared. Zaman. Mag-glow up ko. Magluwa pa day ka? Oy, dako pa kay next chances oy. Isa ka semana, mga wakwak. Gwapo na ko. Glow up ni nungan eh. Unsa na kag sa kabulan? Mao sa bagong sa kabulan. Hamis pa kayo ko, gwapo kayo. Dali kay tutukan mga chicks lagi. Mo na expectation na. Gabi ang expectation ning usa. Laylay man. Wala, di na sila mo sinaw ako. Natural niya na ako mag-glow up ko kay. Lagi mo, namo na sa lahi nimo da. Let bloomer ka. Dili, let go. Gwapo gyud kudaan. Lagi wa may musupak ana. Usa pa may lahi expectation nimo? Pura lagi to, magwapo ko. Gwapo ra ka. Mura kay manggihandle. Mo gani mga insecurity sa imong kaugalingon? Oh, adi biya kay sa mga viewers nato dang kay mo comment na. Moy, ang cute mo. Gwapo, ang cute mo talaga. Gisamukan na kay nang Samo ingong ka cute. Gusto niya ang tawag og gwapo na hala. Mo may ang kamoy-moy. Ay pagbuhat. Ay pagbuhat. Kani Dok, unsa imong expectation ni nag-abot sa Manila? Unsa imong na-visualize imong kaugalingon ni nag-abot dito? Hoy, che! Unsa ko ni mga iruan nang? Timo, nigtungtong nimo dito. Ay, siyempre, makakita kog mga gwapa kang artista. Kinsa ba mga artista imong gusto makitan? Sige, si Liza Soberano ragod, akong ilogo ni Enrique Hen. Kamatay. Kinsa ba? Number 1 fan, Jen De Leon. Hi, ma'am, Jen De Leon. So nga naman kay Gwapa kayo, bagay me. Oh, so mami! Gaplano na siya gilisan. Makita sa Jin De Leon, mami, wa na gyud kay Dokyo og yung atangan ginig uli. Shoutout mga idol, shoutout mga idol. Mahadlok kasama ni mami. Basig na kay message ni Kuan Jin De Leon. Ay, wala na. Na kay message. Wala Sige, na. na kay message. Saban ko, mami. Kamatay. Sige, ako sa'yo. Sakto na to. Ikaw kayo mo. Sige. Ikaw bong. T-shirt, sa man imo ang na-visualize imong kaugalingon ay nagtungtong ni Manila. Makita si Dambo. Oh, maghimamat ning Dambo. Iksoon mo? Oh, pare-pare mo gumiglawas. Sige, sa may imong expectation mo? Vision, wala magkakagig. Yun kay visualize gani tungtong nimo sa Katsyarohay. Base no Wabi na kay katulog gabi gyud una-una ang kalakiha o unsa mag-unsa ka atong Manila. kwarta kay kuan dito, mamulot kay basura dito kay. Gusto niya to tigpulot og basura di ay. Unsa may nakita nimo diri sa kuan sa secure og hadto sa kuan? Sa Sikihor guys, daghan kay kalibunan. Dito dagay wala dagay lapok dito guys. Pero pronog baha. Paingon. Unsa imong expectation, unsa imong na-visualize ni gadto sa kuan? Unsa imong na-visualize ni gadto sa Manila? Ang ako rin yung nakita, Ilang tubig? mag-feedback po na sa kagalingon is gamon ko nila pole dancer. Kaya buhaton ko dito sa mga... Adili, unsa nila pagkabalong angay ka mahimo pole dancer kung wa po'y sample din ha? Sample. Hari lah. Oh. Oh, di ba? Bitaw. Ang ako bitaw ang ikakabila dito is, siyempre, maputi akong panit. Maputi. Para di mo kamoy kay mo glow up man, ikaw gustong mo puti. Maputi ako. Gwapo naman ko daan. Tan si day kamoy, gwapo naman din daan. Ikaw ba kag nawong gusto pa kang magpagwapo? Ikaw kasira kang tingsi din hapin. Ali, sa good pen. Asa man na visualize imong kaugalingon ni kadto nimo Manila? Tama tayo, murag ko na kung ma-visualize na ko nito, murag di mayaw. Unsa man? Imong pananaw. Ayat yung pananaw. Ako expect dito kuhan kog judges sa mga contest ba. Sa mga hurado ako kuhan sa mga TNT, mga sayaw-sayaw. Kay I have the skills, talents. I can dance. I can sing. Nasa skill bitong kanang mga kuan contestant maklaro niya og unsay pagkulang. Pinaagira gina siyang mata mo nay talent niya. Sa mga aspiring no mga contestant, so o makita mo ni Tepen
kahadlok na mo. Kay kanon mo anang iyang mata. I have a feeling nga ma-judge gid ko dito ka dito. Mo-contact na ako, dong. Pwede ka dire. Ana din na. Yeah. May kini imong pagkakuha din Yeah, visualize day. expectation. Bilin ko nimo apil ano. What take can get ka? Apil kag contest. Apil contest. Salamat. Apil ko. Basayaw og bakata apil ka. Bisag ko talent. Kaya pasada Kaya. yun. Sige. Simple ra. Ano saban? Mainhan sa akong pagkatagalog. Kabalo mo guys, among Bisaya nalalom na. So, matumig Manila, amo pong pagtagalog, mulalom na po. So, Gusto niya i-explore rin yung Tagalog, dapat Oh. na fluent na Kay- siya. Kay mayroon kanas ko- naman siya mo Bisaya. Oh. So sa pagkakaroon guys, moro sa tumong ipakita no sa kaninga episode at tangi pa ang dagang episode nga malabot no sa amang journey padulog Manila din ang padulong sa Star Magic din ang amang mga bolo haton dito o kung sa mga kasikas dito at tangin ninyo. Moro to, salamat kayo. See you Star Magic.